We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Gitumbok nga big-time personality sa illegal nga drugas patay human misokol sa mga tinugyan sa balaod atol sa operasyon dito sa Barangay Katarman, lungsod sa Cordova. Ang namatay mao si Joven Ingalan Silong taga Sitio Mahayahay 2, Barangay Pasil sa Cebu City. Nakuhaan siya og 3 ka kilong syabong gibarabana nga nagkatidad og 20 milyones ka pesos. Ang operasyon gilangkuban sa kapulisan sa lalawigan sa Cebu ug sa Cordova Police Station. Samtang gibati na og kabalaka nga magpabakuna ang mga lumulupyo sa Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay. Kini humono sa kababayeng trabahante sa publikong tambalanan ang nabatay human giingong nabakunahan sa second dose sa AstraZeneca vaccine. Ang detalye adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob. Bakalakon kabalaka ang debate sa mga mulupyo sa Sitio Ratan, Barangay Tangke. Ug niawag sila sa health authorities nga sutaon kung tinuod bang bakuna ang hinungdan nga ni grabe ang hubak sa maong biktima ug moy hingingong hinungdan sa pagkamatay niini. Sa gipadala nga video sa GMA TV Balitang Bisdak, makita kining babae nga nang luspad kay gingong naglisod na sa pagginhawa ug gitabang sa iyang kabanay. Gilas siyang si Sydney Rose Panimdim, 37 anyos, nga taga Barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay. Nakabsan gyud kini sa kinabuhi gabii. Suma pa naghuot ang iyang dughan sa dihang giatake sa hubak gahapon. Matod siyang igagaw og iyan nga niadtong Abril 9 lang. Siya nakadawat sa second dose sa AstraZeneca vaccine. Ilang pagduda nga mao kini ang nakatrigger sa iyang hubak ug aduna usab sila nakitang rashes sa lawas. Nabakunahan si Panimdim sa public hospital sa Dakbayan sa Cebu. Kaya nagtrabaho siya niini isip usa sa mga tiglimpyo. Matod pa, nakaistorya si Panimdim sa mga silingan nga isog ang ikaduhang dose nga nidapat sa iyang lawas. Okay ra. Pag ugma na nagalain na iyang lawas, wa siya ni trabaho. Nainang gawas ba? Murag itong inana. Muna kon mga itom-itom sa lawas ba? Ikan diri ana. Tungod sa mga panghitabo hadlok ang mga kabanay ug mga silingan nga magpabakuna. Ako, duda lang sa ni ako nga, vaccine ba na? Kay, sige mo nagtrabaho na, nang Bernis ko noon, trabaho pa na, nangutahan ako diri silingan. Nihanap na siya, pag uli ng Bernis, sa kusog, isog man kayong sikandos, oy. Ya, mato ni pahuway, pagkaugman, trabaho, sa badro. Niuli, ningon man nga. Niuli ko, lain akong lawas. Ang DOH-7 yawag sa pamilya sa pagpadala og letter of inquiry ngadto sa tambalanan nga gitrabahuhan ni Panimdim alang sa pakisusi. Sila sa DOH-7 muhimo usab og parallel investigation. First of all, we are conducting the investigation pa. So I cannot give any details whether ang hinungdan sa iyang pagkamatay secondary to the vaccination. I would like to caution muna the family
we sympathize with them, no? Na wait lang muna, give us time to be able to check on the events not surrounding the death of their family member. Si Kapitan Nelson Cabanes ni pakalma sa katawhan, samtang wa pay dokumento nga nagpamatuod sa tinud-anay nga namatyan ni Panimdim. Apa nang usa ka konsihal nga senior citizen, ug laing kawani sa barangay hall ni padayag og kaandam nga magpabakuna. Karon kay manditid man gyud na sa DILG nga sila may unahon ana, pero wasok hibaw kay naabiya na say hubak, pero ningon siya okay ra kuno siya conduct investigation gyud ana. Kaya wam takibaw kung sa ginaka-trigger anang ko ana nga nganong namatay gid siya. Para makahatag og example sa mga kapwa nako senior citizen, kay para nako wa may mawala namo, kay kitantanan padung magita diha. So may tabo nga makatabang ni basi makahatag paniglugway. Magbabakuna, ganahan jud ko nagawat man kay og dunay magbakuna karon babakuna kay ko dayon. Ngano man? Ikaw ni awag ka sa girikanan. Bisan ako akong gitawagan si mama nako og atong akong stepfather nga og if able dunay magpalista dito manglista sa inyo, ayaw gid magbalibad. Bob, hangyo ni Dr. Lereche ngadto sa kabanay ug mga silingan ni Panimdim nga mukalma una ug dili direktang hukman ang bakuna. Ilabi na karon panahon sa pandemya, matud pa ang pagpamakuna maoy very safe nga procedure. Samtang ang mga opisyalis sa Barangay Tangki ang padayno sab silang kampanya pag-awhag sa mga konstituente nga magpabakuna gyud. Gani ana sila sa 75% sa ilang mga barangay frontliners nga nabakunahan na. Bob? Fem, gamay inquiry lang. Wari mapangutanan nimo ni Dr. Leche o sa mga expert diha nganong dali ra kayo ang interval sa kuan kining AstraZeneca, kaya kung nahibawan dunay nag first dose ni adtong March, segundahan sila sa mga May pa, mga May 28. Kani dali ra man kayo, dali ra man to miabot sa tong AstraZeneca sa dinhi sa Sugbo. Bob, mo na usa karon sa sutaon pa nila ni Dr. Lereche no ngadto sa tambalanan kun din asa nagtrabaho kung tinuoday ba usab nga AstraZeneca kay ang maong naghatog information nga AstraZeneca ang gikan man sa pamilya sa maong biktima ni pamilya ni Panimdim. So usa pa pud kana Bob sa sutaon ni lang Dr. Lereche sa DOH kung tinuoray ba nga AstraZeneca among nahatag nga second dose og pagsuta pud kung second dose na ba tinuod kadto ang nahatag. Bob. Thank you so much, Faye Marie Dumabok, sa imong live report. Ang sistema sa seguridad sa sinulog mao ipatuman ato sa ika-500 ka tuig nga kasumaran sa paghangop sa Kristyanismo sa nasod, diin ipahigayon ang reenactment sa unang bunyag karong Abril 14. Ania report. 400 ka mga pulis ang ginagdang ipakatap sa kalihukan nga abagan usab sa mga force multipliers sa dakbayan sa Sugbo. 170 niini ang magagikan sa Police Regional Office 7 aron masiguro ang kaapsay ug masunod yun ang mga protokol sa mga tao nga mutambong. Sayo pa lang sa buntag sa Abril 14, i-deploy na ang mga pulis. For us sa PNP, we are flexible whatever mga changes sa tuwang security niya. Then we have already contingencies, we have already expected na mga may encounter na problema, then we have also nanatay mga himo, mga preparation. Samtang ipadayag ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga sinulog template ang ilang gamiton sa security implementation. Higpit nga idili ang paggamit sa mga tao sa backpack. Kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga mutambong sa kalihukan diyan sa plaza sa Sugbo. Nagpabilin ng heightened alert ang Cebu City Police Office nunod sa kasalugan sa 500 years of Christianity. We have our heightened alert and then kami nga kasi nga activity na to, muna magiging ito, doon na naman team play. Muna nga, dali ka lang sa security. Kauban si Cleofer Lomayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usasab sa mga kalihukan sa pagtimaan sa 500 years of Christianity sa Pilipinas ang dungan nga confirmation sa usa ka gatos ka mga batan-on. Hapsay kining natigayon kaganiha dito sa Mandawi City. Ang report ni Nico Sereno.
Sa National Shrine of St. Joseph gihimo ang kalihukan. Gipanguluhan kini ni Palo Leyte Archbishop John Du, Cebu Archbishop Jose Palma ug ubang mga obispo. Usa ka gatos ka mga batan-on ang gipaubo sa kumpirmasyon. Kini ang sakramento nga nagselyo sa panaad ato sa bunyag ug nag-awhag sa mga batan-on pagpuyo sa tinuuhang Katoliko sa adlaw-adlawng kinabuhi. Sila si Archbishop Du Palma ug Auxiliary Bishop Medifil Billones ang nangunay sa pagpangumpirma nga gisaksihan sa mga ginikanan ug sponsors. Si Du sa iyang wali miauhag sa mga batan-on puy-an ang pagkakatoliko ug isabwag kini sa uban. It is flourishing. It has been strengthened by this confirmation wherein our candidates to be confirmed. You are also challenged to be a missionary. Dugang niya ang grasya sa Kristyanismo nga nadawat 500 ka tuig ang nakalabay, hagit sab kanato nga mapaambit kini. Do we still have the enthusiasm, the missionary zeal that made it possible to pass our Christian faith? We received without cost. We also have to give without cost. Sa gikumpirmahan kaganiha ang estudyante nga si Chloe Macasero. Giisip niyang dakong gasa nga malakip sa makasaysayanong kalihukan. Kalipay. Kaya nakumpirmahan na ko. Papadool sa Ginoo. Ang Mandaue City Government misuporta sa maong kalihukan ug uban pang mga aktibidad sa 500 years of Christianity. Ugma, usa ka motorkada ang himuon nga moagi sa dakbayan. It is an honor and privilege nato diri sa Mandaue nga gitap gid sa tanong nagpatabang ang lapu-lapu ko ng Cordovano sa ilahang plano sa ruta nila. So kita ang modalasad sa communicators pod tomorrow. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sobling gistrikto karon ang pagsud sa mga biyahero sa Negros Oriental. Kinuman makalusot ang usa ka lalaki gikan sa Quezon City nga pauli sa lungsod sa Ayungon, Negros Oriental apan nagpositibo sa COVID-19 human sa RT-PCR test. Miabot among lalaki sa Dumaguete Airport niadtong Abril 7 sa buntag. Una nini wana i-require sa Negros Oriental government ngadto sa mga biyahero ang RT-PCR test. Result subay kini sa Executive Order number 6 ni Governor Roel Digamo human na giluagan ang restriction sa mga biyahero nga mosod sa lalawigan. Apan kini gituhuan o hinungdan nga inanay misulbong ang pagdaghan karon sa nataptan sa COVID-19 dito sa Negros Oriental. Sa pagkakaroon na 2,048 na ang confirmed cases, din 59 ni nakalas, gumikan sa komplikasyon, 1,863 ang mga nangaayo, apan aduna pay 126 nga active cases. Sa Executive Order number 10 ni Governor Digamo nga gipagawas niya itong Biyernes sa hapon, gibalik nini ang requirements sa RT-PCR test result sa mga musod sa lalawigan. Kaya masiguro nga wa na'y makalusot nga infected sa virus ang mando sa gobernador. Gikalipay usab sa mga lokal nga kagamahanan labi na sa Dumaguete City. Nasayran nga ang tanang LGU sa Negros Oriental. Ang Dumaguete City lang ang wa mosunod sa maong Executive Order number 6 ni Digamo nga naglibkas sa rekisitos nga RT-PCR test result sa mga biyahero. Taliwan sa sunod-sunod nga aksidente sa mga sakyanan sa Trans-Central Highway nga nakakalas og mga kinabuhi may pahigayon og joint operation ang mga hinsyas gamahanan batok sa mga motorista nga adunay mga violations. Mukabat sa 18 ka mga violators ang ilan nadakpan atol sa operasyon nga gilangkuban sa Cebu City Police Office, LTO, LTFRB ug Cebu City Transportation Office. Sagad sa nadakpan mao kadtong mga nagdalag motor nga expired na ang rehistro o driving without license. Kun kinumduman nining bag-o lang duhang namatay nga mga sakay sa motorsiklo sa Gaas, Balamban human nagkabangga sa usa ka pick-up. Doon na tayo nabantayan nga
considering nga wala na yung mga imnanan diri sa ubos, no, sa Cebu City, and then ato nakita nga dunay uban nga mga nag-serve og liquors sa ibabaw, no. So atong sutaon kung ang ubang mga aksidente under the influence of liquor ba. Quincentennial bonus alang sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga gisugyot nga ihatag subay sa ika-500 katuig nga kasumaran sa makasaysayanon nga kadaugan sa Mactan gipadaplin una. Siluan mayroon dina sa report. Gipasabot ni Mayor Junard Ahong Chan nga hangtod karon ubos pa ang dakbayan sa pandemya. Subay ni ini dili pa matag-an ang mahitabo karong tuiga. Apan gipasalig sa mayor nga kun may mahipos man nga salapi ang City Hall sa pagtapos ning tuiga, iyang hangyoon ang presidente nga ihatag sa mga kawani sa City Hall ang quincentennial bonus. This is not the right timing that we will give for the second quarter for the quincentennial bonus because we didn't know kung unsay dagan nato sa ato ang coronavirus. Samtang nahuman-human na ang pagpangandam sa dapit, diin masentro ang makasaysayanong dapit alang sa kadaugan sa Mactan sa Abril 27. Matod ni Chan nga human sa musika sakra karong Abril 13, hawanan dayon ang dapit ug andamo na kini alang sa kadaugan sa Mactan. Dapat mahumanto siya kay siyempre di ito malikayan ang atong presidente na ay ihagyong para siyang kagalingon. Kani stage murag naay sit up sa stage ani sa Betty City lahi na pud nga sit up. Pero ingon ani gyapon. Pero dili ingon ani nga masayop na Lapu-Lapu. Hawanan gid siya. Uban ni Philip Patricio, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka Korean national nga trabahante usa ka travel agency, samdan human po sila pasado alas 9 kaganabuntag samtang luwan siyang sakyanan sa Mandaue City. Gisusik pa karon ang motibo sa maong krimen. Si Nico Serino sa report. Sa video nga kuha sa crime scene, makita nga daling gitabang kining babaeng sakay sa usa ka itom nga SUV. Nasamdan ang biktima, human po sila pasado alas 9 kaganihang buntag. Nahitabo ang insidente sa P. Remedio Street, Barangay Banilad, Mandaue City, gawas sa usa ka laundry shop. Nasayran nga mihapit didto ang biktima ug iyang kauban aron mag-drop off sa labada. Samtang ang nagmaneho sa sakyanan ana asulod sa laundry shop, gipusil ang Koreana nga biktima. Ang iyahang driver ningari nigawas ang driver niya. Paggawas sa driver mo to naay kaning nakadawag mig kuan boto. Nya nigawas dayon ang driver. Pila ka boto? Kadua. Gidala sa ospital ang biktima nga nailang si Ji-Yong Lee. Naigo kini sa abaga ug sa apapangig apan stable na ang kondisyon. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, anaa sa atbang nagpaabot ang nagbinugtong nga suspitsado kinsa misibat sakay sa motorsiklo human sa krimen. Susihon pa sa PNP kung may CCTV sa palibot nga nakakuha sa insidente, ingon man ang motibo sa krimen. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Van driver nga miluwas sa 23 anyos nga dalaga nga padung unta moambak sa First Mactan Mandaue Bridge nagtuo nga gigiyahan siya sa Ginoo aron makasalbar og kinabuhi. Siluan meron din sa report. Human mikatap sa social media ang bayanihong buhat sa usa ka van driver na subay sa RTV Balitang Bisdak. Ang identity ni ini pinaagi sa mga post sa social media. Ang mga kabanay ug higala ni Richie Arnado ang mitag kaniya sa post sa Balitang Bisdak. Nakonpermar usab kini sa Balitang Bisdak base sa plate number sa van nga iyang gimaneho nga mausab ang plate number sa van nga nakita sa CCTV nga maoy gimaneho ni Richie. Matod ni Richie nga samtang nagsubay siya sa First Mactan Mandaue Bridge. Nakabantay na siya nga medyo kadudahan ang lihok sa babay. Ilabi na dihang iyang gitangtang ang iyang sapatos. Busa, gibusinahan niya ang gisundang motorsiklo aron makabantay sa babay apan daw wa man kini makasabot sa iyang senyas. Pag abot gyud sa tungod, akong gibuhat nga may nag-ampo ko nga may tag maabtalan ako bisan ang kamot na lang.
nga makuptan lang gyud nako. So wa gyud ko nagdudua. Naglibog ko ma'am kung giunsa nako paggawas sa sakyanan, naglibog ko giunsa nako pagbunlot, kay na feel gyud nako pagbunlot ra gyud nako, mura ra gyud siya gaan nga wa. Mura ra gyud siya kahoy nga gibunlot nako nga gaan ra gyud kayo. Gikalipay ni Richie nga naabot siya sa saktong oras ug saktong lugar. Nagtuo siyang gigiyahan siya sa Ginoo nga moagi sa First Bridge bisan kun gikan man unta siya sa Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City ug padung sa Tabuelan. Busa pabor unta kun sa Second Bridge siya miagi. Matod ni Richie, dihang nasalbar niya ang dalaga, nagsigi kini og hilak ug mihangyo nga buhian siya. Apan iya kining giam-aman ug gitambagan hangtod nga naabot ang mga pulis nga moy midana sa dalaga ngadto sa DSWD. Matod ni Richie, natandog siya sa sitwasyon sa dalaga kay siya amahan usab nga may tulo ka mga anak. Natanaw nako sa kuan hitsura sa babae nga. Inana, murag para nako sakit. Kita ginikanan ta nya human makalit lang gawa tong anak nga was saktong kuan unfair kay sa ginikanan, di ba? Tumugid din na santop sa kuna ma'am nga masave lang yun. Ang 42 anyos nga si Richie na nagiyaw sa ka tourist transport apan tungod sa pandemya misulod siya karon sa usa ka courier service. Samtang karong si Manaha, ipatawag ni Mayor Junard Ahong Chan si Richie aron pahalipayan sa kabayanihon nga nahimo atol sa araw ng kagitingan. Nagitay special for him, but that is an initial lang to give an honor to Mr. Richie Amado. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak. PayPal Nuncio kumpirmado na ang mutambong sa dakong selebrasyon sa 500 years of Christianity. Apan adunay pipila ka mga pari gikan sa kauluhan nga dili mahinayon gumikan sa nasinating pandemya ilabi na didto sa National Capital Region. Ania ang report. Atol sa gipahigayong tigom tali sa gamhanan sa dakbayan sa Sugbo, simbahan ug ubang mga stakeholders, ilang gisiguro nga hanay ug hapsay ang pagpahigayon sa mga kalihukan sa 500 years of Christianity celebration. Ilabi na ang reenactment sa unang bunyag nga ipahigayon sa Plaza Sugbo sa Abril 14. Apil sa gipaniguro ang mga mutambong sa kalihukan diin kumpirmado ang presensya ni Papal Nuncio Bishop Charles Brown. Mabot ang atong Papal Nuncio at 1:30 in the afternoon karong Abril 14 o moderisyo na siya o misa sa alas 4 sa hapon niya maapil sa atong cultural event. Gitugan ni Father Mar Balili, Secretary General sa YOC Celebration, nga adunay mga pari gikan sa kauluhan nga dili modayon sa pagtambong tungod sa pandemya. Samtang subling gipahibaw sa simbahan nga limitado ang tugutan nga makasaksi sa kalihukan. Bisan ang kaparian gilimitahan gawas lang sa mga adunay representahan. Kaning 300 nga mga tao nga maapil sa Santos nga misa, 169 niini gikan sa mga representative sa parokya. Apil sa gihan ay ang mga sakyanan ug ang kaparkingan aron dili maghuot atol unya sa selebrasyon. Ang mga kalihukan ay kadepende usam sa lagda nga gipatuman sa IATF. Mato ni Konsyal Joel Garganera, Pangulo sa EOC, wala na ibabag sa physical attendance sa mga tao apan siguraduhon nga mahasubay sa protocol. It's also an open space. And then it's very strict. If you are not a card bearing, ID bearing, or ticket bearing, you're not allowed to get inside. No, the perimeter fence is being secured. Confine na din ang activity within Plaza Sugbo. Then expected na to ang katulad yung mga invitees from the Archdiocese ang mag-attend. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga CCTV camera ipangmuntar sa mga sudlunon nga bahin sa Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay aron na mas makatabang pakinis sa kapulisan silang kampanya batok sa illegal nga drugas o ubang matang sa krimen. Ang report ni Faye Marie Dumabok.
Bisan og adunay 13 ka mga CCTV camera nga gimontar diha sa dakong daan ug sulunon nga mga dapit sa barangay Tangke. Atol sa ilang sesyon ganihang buntag nasabutan sa konseho ang pagpalit pa og dulaan sa napulo ka mga CCTV. Mas padak-an usab nila ang monitoring screen. Mato ni Kapitan Nelson Cabanis nga sa tabang sa CCTV maila nila ang mga bag-ong salta nga mga mamaligay og illegal nga drugas. Tungod lagi sa ning barangay Tangke daghang kay mga badlungon. Dugang sa kapitan nga tabang usab kini sa mga lakang nga gihimo sa kapulisan sama sa gimugna nga Ratan Defenders. Ang mga sakop sa grupo random nga mag-roving uban sa mga pulis maadlaw ug gabii. Ang mga CCTV nakatabang usab pagsulbad ug pagpakgang sa uban pang krimen. Kasagaran ka sumasakpan dili taga dinhi. Kaya ang kanang kuan ma'am, ang kanang mga Ratan Defenders, buntag o gabi na ilisoroy. Uba ni John Sulon. Ako si Fe Marido Mabok. Balitang Bisdak. Sud lang sa usa ka oras nilanat ang mobile position o motorkada kagiagi sa mga dagkung daan sa dakbayan sa Talisay. Usa kini sa mga kalihukan ni ikaduhang adlaw sa Tidum nunot sa pagsaulog sa 500 years of Christianity sa nasod. Gikan sa Basilica del Santo Niño ang kapulisan sa Piero 7 ilabi na sa Talisay City Police Station o mga sakop sa City Tuda nituyo pagkuha sa imahen sa balang bata. Nipahimutan kini sa ibabaw sa sakinan uban ang Jubilee Cross. Ubay-ubay man ang mga tao daplin sa daan nga nag-atang apan wa ra makapahuot sa trapiko. Ang maong motorkada hangtod na sa pagbalik sa Basilica. Gisugdan kini ganina nga alauna sa hapon og nahuman alas 2:15 sa hapon. Mayong adlaw kini atong latest weather update karong adlaw Lunes, April 12, 2021. Aduna tay gina-monitor karon na low pressure area na naa pa sa gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug base sa atong satellite imagery as of kaganinang alas 3 sa kaadlawon, nahimutang kining LPA sa gilayon na 1,845 kilometers silangan sa Mindanao. Dako ang posibilidad nining LPA na mamahimong usa ka bagyo sa sunod na tulo ka adlaw. Sa pagkakaroon, wala pa ni direktang epekto sa bisan asang bahin sa atong nasod. Visayas, Occidental Mindoro ug Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands, makasinati og init o kasarangan na panahon, hilabi na kung pusalabi ang adlaw. Aduna lang gihapoy mga kagayunan sa mga lumalabay ug kalit lang ng mga pagpanag-om, pag-ulan, pagpanugdog ug kilat tungod niining easterlies ug mga localized thunderstorms. Ang Central Visayas, makasinati og 23 to 32 degrees Celsius, diin ang heat index anaa sa 37 to 38 degrees Celsius. Ang Eastern Visayas, makasinati og 24 to 33 degrees Celsius, diin ang heat index anaa sa 36 to 39 degrees Celsius. Ug mao ni ang atong latest weather update karong adlaw. Gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mark Gales. Mayong adlaw ug daghang salamat. Ika-500 katuig nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan, usa sa mga ibida atol sa cultural show ang traditional martial arts sa Pilipinas, ang arnis. Busa atong ilailahon ang labing idaran nga eskrimador sa Cebu, pinaagi ni ining report ni Luan Merondina. Sa edad nga 84, abtik ug hawd paghihapon ang labing idarang eskrimador sa Cebu nga si Antonio Alingasa. Ang video gipost sa FB page sa Naraas Philippines kun native artist de retirada Antonio Alingasa style niadtong 2016. Karon sa edad nga 88, lantip ug maayo paghihapon ang iyang pandungog. Gani bisan kun medyo hinay na ang iyang lihok, padayon gihapon siya sa pagka-eskrimador. Gani, gipakita niya kanamo ang 12 hitting points sa fundamental defense. Sa Lapu-Lapu na will noon tungod ni Lapu-Lapu. Pero ang uban sa bukid daghang mga mainlaki nga wailhi. Pero sa dihang sikat ang mga duwa sa arnis, nag-anak manam sa silag, nailhan sa sila, muna nga nanay daghang membros do si Paris. Lumad nga taga-Tisa, Cebu City, ang giilang Supreme Grand Master nga si Antonio Alingasa ug nabalhin lang sa Lapu-Lapu dihang nagtrabaho siya kaniadto sa usa ka furniture company sa MEPS. Matud niya, kun kaniadto alang lang sa self-defense, ang katuyuan sa pagkat-on sa arnis,
Apan sa paglabay sa katuigan, nahimo na kining usa ka paagi aron maangkon ug mapabilin ang physical fitness. Sa dihang sikat din sa Pilipinas, unya ang tagagawas na kaibaw. Sila manganhi patuon na mo. Ug sa dihang daghan na sila kaila diri, imbitar na sa sila sa mga instructor ila dadon dito, patudloon dito. Nga dato tuan na mamuyo. Plano unta sa Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission nga atol sa quincentennial celebration. 500 usab ka mga eskrimador gikan sa labing bata ngadto sa labing idaran ang mobida atol sa cultural show. Apan tungod sa pandemya, limitado lang ang gidaghanon sa mga performers. Dili man makasalmot sa naasoy nasudnong kalihukan si Alingasa, apan mapasigarbuhon gihapon siyang daghan siya mga tinun-an ang nabantog na usab nga mga eskrimador. Gani ang iyang mga tinun-an man ang kanunay kuhaon kaniadto sa city government aron pag-train sa mga performers, lakip na sa mga artista nga nibida sa Battle of Mactan sa nakalabay mga tuig. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak. Mayong hapon sa itong magkapuso diya sa Siquijor, Bohol, Negros Oriental, Samar ug Leyte. Labi na sa Hilongos, Maasin City ug sa Giwan, Eastern Samar. Apil lang atong mga international viewers. Amping mo kanunay mga kapuso. Ug mga kapuso, inyong makita kining moong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Dahil salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasa gawas sa nasod ng Kisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalosaro ug mayong hapon mga kapuso.